Ginoo naghatag og usa ka adlaw ipagpahulay alang sa iyahan nga ang tao mo himaya ug magpasalamat. Mao gani kung kita tinuod nga iya sa Ginoo, muna ang ato ang i-honor siya. Kaning profitable for doctrine, mapuslano ni pagpanudlo. Unya, matod pa niya for reproof. Itudlo, pinaagi sa pagpamadlong. Unang-unang yun reproof, badlong. Ano man, mabitaw ning gipabilin ang pulong, aron ang tao mabadlong. Ang pulong gibilin sa ato bilang comforter. Mo-comfort sa ato mo-counsel ba? Mudasig nato. Kaliwala ning wata kabalo ning kanusa ning matapos ang kalibutan. Mabitaw na di sa Biblia, adunay katapusan. Which is nga gisulti sa Ginoo nga kung wamot gani ng katapusan kuyaw, dali matatapos na ang tanan. Okay lang matapos ang ato ang lawas. May katapusan magandang lawas. Kaya gina naman tadaan kita lawas, mubalik kung kita sa abog, kanya mura ganit nagsama sa bulag. Pero ang kalag nga gibuhat sa Ginoo, walay katapusan. Kundili, everlasting. Ang iya sa Ginoo is everlasting life. Ang dili iya sa Ginoo is everlasting punishment, which is kanang everlasting death ba. Anang death, di ka makaingon nga wala na ka. Ang kamatayon nato karon diri sa yuta, wala na ka, kay abog naman ka. Pero ang imong kalag, gi-prepare na to. O bitaw na, iingon ni Jesus Christ, ayaw ninyo kahudlukin ang mupatay sa inyong lawas. Anong mupatay sa inyong kalagngad to sa impyerno? Kaya nga naman, iandam niyang impyerno for the everlasting punishment. O na nga sa kabutan nga itong paningkamutan yun karon nga ang pulong nagtudlo na to aron dito mo ato sa everlasting punishment. I-appointa sa Ginoo, although ang Hebrews nagingon, it has appointed unto man once to die, but after this, judgment. O bitaw na ang tanang tao mga matay. Pero sadya nga ni si Kristo, diyan at ang gitawag, gipili, o gi-appoint, not to death, but to life. Ngadto sa kinabuhi ba nga walay katapusan nga kung dawaton nimo si Kristo, should not perish, but have everlasting life. Ang taong nangamatay katong iya sa Ginoo tuwa sa pagka ni Abraham. O katong tao namatay nga dili iya sa Ginoo tuwa sa Sheol, the little hill. Hindi ko ganitong dato nga namatay nga dili iya sa Ginoo. Amahan kong Abraham kung mahimo, wali ito nga mga igsoon dito. Ay di ko gusto nga muanin niya siya diri gisulad yun na ni Matthew, ni Mark, ni Luke, John. These people draw near to me, but their lips is far up, but their heart is far from me. Duol daw ang mga tao tunguna sa Ginoo with lips and mouth lang. Pero ang ilang heart, layo kayo, layo. Manang ningon si Jesus Christ, if you love me, keep my command. What is commandment of God? Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind and strength. Sa maning pananampalataya. Faith. Klaro na to, kaya mo ba siguro ako, pananampalataya. Pananampalataya. Muna ilang gisaligan, pagtuo. Pero wasa nakabaw sa Bible, kanang pagtuo. Dunay patay, dunay duha-duha. Waba mo kabaluan na? Ang mga magsultian na, basta ako na ako'y pananampalataya. Pagtuunin mo, kay mo yung manggun sila, basta naalang kay pagtuo. So pa di nagtuo. Ang Santiago nag-ingon, ningon si James, kay ningon manggun si Jesus Christ. Bisag na kay pagtuo, okay na. Gani ang yawa, gani dunay pagtuo. O kuyawa, ingon na gani pagtuo ang yawa. Ninahadlok pa ang yawa o nangurong sa Ginoo, kay nituo siya, nagkamhanan ang Ginoo. Ang pangutan
ikaw, doon na ba kay pangulog, kahadlok si Ginoo? Yung kanang giandam niya punishment, nagtuo ba mo nga wala lang na? Nagtuo ba mo sa Bible is makiri, bugal-bugal, binuang? Nagtuo mo nga Ginoo, gamhanan, tinuod, buhi, mo nang nagtuo mo, pero wa mo nagbuhat. Balo, pili ka pwede nga, sige na magsimba. Ang Bible nagtudlo nga ang mga tao sa kalibutan is darkness. Kita gikan ta sa darkness. Si Jesus Christ ni ani as a light to shine in darkness. Sa tinuod lang ang plano Dios sa Ginoo kang Jesus Christ, apilon jud ta. Manang gisampol si Jesus Christ is light.